Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa ginusarang sibiyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad, si Pagtuki Tats Samson. Makikuban kaninyo sa kauras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambungan. Mga igsoon, Pebrero 1 karon 2014, no? Unang adlaw sa Pebrero, mga igsoon, kung hifatsoy, no? Sa atong mga igsoon nga mga Filipino-Chinese, no? So, bago lang nga nag-celebrate sa ilahang bagong tuig, yesterday, kagahapon, no? So, kaninyong tanan, Happy New Year, no? Unya, nining ato ang pagtuki karon mga kaigsuunan, ang atong pagatukion ang kasulbaran sa kawadon. Again, ang ato ang topic karong buntaga, ang kasulbaran sa kawadon. Apan sa dili pa ta mo padayon mga igsuon, tugutin apos pagpangayog katahuran kaninyong tanan nga nagsulod kanunay nining ato ang tulumanon, no? Sa mga kaigsuunan nato sa mga lain-laing probinsya, sa Negros, sa Bohol, sa Leyte, sa pipila ka bahin sa mga isla sa Camotes ug sa Bantayan, ug ingon man sab sa pipila ka bahin sa Mindanao, no? Nga maabot nini atong pagsibya sa probinsya sa Siquijor ug dinhi sa atoang probinsya sa Sugbo. Kay mga igsuon kagahapon, no? Ug kagabi even karon atong nasinati ang bagyong Basyang, no? So manghinaot ang wala ra kayo to nakahimo og dakong kadaot sa atong mga kaigsuonan mga igsoon. So mo na nga ato gyapong panghinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang, no? So ipalayo ra ang mga kadaot mga igsuon. Okay. So manghinaot ang kining adlaw karon mo padayon na unya sa matud pa sa pag-asa nga paspas kayong ni Hawa, no? Padung dito na sa Palawan area ang bagyong Basyang. So muna nga padayon na to adlaw mo ang pagpanglihok na to, no? Back to normal, no? Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan diha nga nagpadayon, no, sa ilahang tagsa-tagsa ka panginabuhian. Okay? So nining ato ang panag-uban karon, kuyugan ta sa ato ang mga bisita, no? Atong ipaila di na to langanon mga igsuon ang ato ang bisita karon. Unahan ako sa pagpaila kaninyo ang kasamtangang External Relation Officer sa DSWD 7 Sustainable Livelihood Program, no? Si Ma'am Lovelyn Garcia. Okay. Unya, sunod sa natong paila si ang kasamtangang Cebu City Link, no? Sa Pantawid Pamilya Program kon Porpis, si Ma'am Irene Akilit, no? Nga kuyog sad nato karon. Unya kuyog sad, no, to ang kasamtangang Area Manager for ang kasamtangang Deputy Director for Operations sa Rafi Microfinance, si Ma'am Ermina Abasulo ug si Ma'am Tess Katipay, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Microfinance sa Rafi. Yes, taga natong higayon sila, no, sa pag-greet sa ilahang mga nga diha sa atong mga kaigsuonan. Unahon nato si Ma'am Ermina. Yes, ma'am. Go ahead. Good morning po sa inyong lahat. Mabutit nagkaroon ako ng opportunity to share kung ano man yung pwede nating i-share para makatulong tayong mas maayo dun sa ating mga listeners. Okay. Unya atong tagaghigayon, no, sa pag-greet pod si Ma'am Lovelyn Garcia, no? Labi na gyud ay kalimti gyud pag-greet ma'am imuhang mga kaubanan ug mga mahal sa kinabuhi. Go ahead, ma'am. May buntag sa tanan, labi na ang mga naminaw karon sa programa. Moto ingon ni sir, no, i-greet gyud ko no tanan. So i-greet na ko ang mga kaubanan diha sa DSWD sa Sustainable Livelihood Program ug uban pang programa. Unya sa akong mga kuan sa Love Life, sir. Ay kalimti. Okay, good morning. Okay, so mo to mga igsoon si Ma'am Lovelyn Garcia. Unya si Ma'am Irene, no, Akilit, tadaod mo to diri sa studio. Okay, so mo ni ato ang mga bisita mga igsoon haron makapaambit sila, no, ilatang masayran sa mga programa, no, labi na gyud sa pagsulbad sa kawadon. So taod-taod ato ni silang interviewon og sayran
tanila no sa mga kalihukan nga ilahang gipasiugdahan. So mga igsoon kini atong programa mo ni siya kahigayon haron mapadangat nato nga sa publiko. Kung unsay mga programa nga gihimo sa pribado o gobyerno alang no sa pagpalambo sa ato ang kahimtang labi na gyud kanang may kalabutan sa panginabuhi. So kung moingon kita og poverty kon kapobrehon or kalisod sa kinabuhi o panginabuhi usa ni siya no sa dako kayong issue mo igsoon dinhi sa ato ang nasod no. Sukad pa no kaniadto. So matag adlaw atong masinati no ang pagtubo sa populasyon. Nunot niini ang kanang kakuwang no o kaminos sa trabaho o kataas no sa presyo sa palaliton. Base sa datos nga gi-release last year sa National Statistic Coordination Board, nag-ingon nga ang porsyento sa Pilipino nga nagpuyo sa below poverty line nagpabilin nga wala mausab no for the past 6 years. Ang pamilya nga nag-composed of 5 members makonsider ni siya as extremely poor kung nag-income lang ni siya og 5,458 nga igo ra alang sa ilahang pagkaon no konsumo sa pagkaon. Ang datos nagpakita nga ang pamilya nagkinahanglan og kapin 7,000 nga income haron iyahang ma-meet ang ubang mga panginhanglan gawas sa mga pagkaon. Apil na niana ang sinina, no, panimalay ug uban pa. So kini mo ay nagpakita mga igsuon nga adun na gyud mga panginhanglan, no? So ang pangutana diha unsay may mga options, unsa may mga pamaagi haron matubag kining kalisod, no, ang kapobrehon nato mga igsuon. Sama sa microfinance, usa ka programa under sa Microfinance and Entrepreneurship Focus Area sa Ramon Abutis Foundation, naghatag og kahigayunan no ngadto sa atong mga kababayan nga mga negosyanteng ginagmay no, ginagmay negosyante nga mga kabayan sa kahigayunan nga makaangkon og kanang puhunan og kahibalo no haron mapalambo nila ang ilahang panginabuhi. So, baguhay lang mga igsoon ang Rafay Microfinance sa ilahang 10th General Assembly nagpasigarbo o nagpahatag og recognition ngadto sa mga kababayan no nga nagpakita og values of entrepreneurial kanang gitawag nato og mga makanegosyo, no? Makapakita sila mga maayong binuhatan, mga maayong panig-ingnan nga nagsilbi silang mga models, mga igsuon, mga angayng sondon sa kadaghanan. So muna nga nining higayon na karon atong hisgutan, no? Ang starring karon ang mga kababayan, no? Ang pagsulbad kung unsaon nato pagsulbad ang kawadon mga igsuon. Okay? So alang sa dugang nga kasayuran o kabuot mo mopadangat sa inyong mga mensahe, palihog ipadangat no pinagi sa ato ang pagtuki hotline. Ang mga numero mo ni 256-1679 o baka 255-5754. Again, ang atong mga pagtuki hotline mo ni 256-1679 or 255-5754 o baka ipadala inyong mga mensahe pinagi sa ato ang pagtuki mobile. Ang numero 0933-265-8233. Again, 0933-265-8233. So, muna ang mga numero nga diin makapadangat mo sa inyong mga pangutana. O baka, buot mong mo padangat no, sa inyong mga komento, mga mensahe, ato ning basahon. No? So, karong adlaw, alas 10 nga to sa alas 11, kung mo padala mo, ato ning basahon, ato ning diha on air, no? Aduna mo'y kahigayunan nga maka-angkon og limited edition nga pagtuki t-shirt. So muna nga pahimuslin ninyo ang higayon nga maangkon ninyo no ang pagtuki, limited pagtuki shirt. Okay. So muna siya mga igsoon ang atong pag-esgutan karon unya tingali di nato langanon ato dayon ning pamutan-on ang ato ang mga bisita
karong buntaga. Unahon siguro nako si Ma'am Ermina, no, ang Deputy Director for Operations sa Rafi Microfinance. Yes, Ma'am Ermina, during sa summit, no, or TIGUM, kabahin sa Partnership Against Poverty, unsa may mga naila nga mga pamaagi haron ma-alleviate na to ang kahimtang sa atong mga kaigsuunan. Yes, ma'am. Oo. Siguro sa summit kasi, majority ng mga discussions there is about market inclusion ba. Ibig sabihin, para bagang yung nobody gets left behind. Kasi sa ngayon kasi hindi lang naman yung mga babae ang sector na under the poverty level Meron pa tayong mga impoverished sectors like yung mga fisher folks natin, yung farmers natin, yung children, young people natin, yung elderly natin, yun yung mga sectors, diba, sa society na sa ngayon is undergoing one of the considered sectors na under the poverty, yung hirap na hirap. So with that summit, in terms of market inclusion, ang gusto nilang ituro is we look at these different sectors din. That's why meron silang mga breakout sessions regarding paano matutulungan yung youth, paano matutulungan, ano yung pwede pang ibigay dun sa family, like how to develop assets through savings, yung mga ganon. Pwede rin dun yung sa elderly, hindi ko masyado na yung track regarding the elderly, ano yung plano, kasi hindi yun yung na-attendan ko. What I attended na breakout is the session about the youth. And sa atin, sa RAFI, not sa microfinance lang, as part of the RAFI program kasi, we are developing youth leaders. Yes. So, yun yung ating Young Minds Academy, diba? We are trying to develop them into the future leaders of our society. Doon sa nakita ko doon, yung nag-impact talaga na malaki sa akin, I saw two, na isang Malaysian, I guess, at isang Indian. I forgot the names kasi they have their own NGOs, at ang focus ng NGO nila is really to help yung sector nila. Yung try to develop the entrepreneurial capabilities ng sector, provide opportunities and trainings para yung mga bata makapagtayo ng sariling negosyo para matulungan yung mga family nila. I believe, isa dun sa mga pinlano natin sa microfinance dati, last year yata yon, is to be the bridge yung mga graduates ng Young Minds natin, when they have their, yung kanilang project proposal, isa dun sa mga gusto natin gawin is to bridge yung project proposal to become a real business for them. Ito nga lang, inaayos pa lang natin yung tie-ups, how we do, wala pa tayo kasi mga basic guidelines how we will do it, pero isa sa mga naging direction ng ating company, ng ating foundation, is really to develop these young people. And that's how to develop them, teach them, and then microfinance will come in to help in giving capital, then siguro training them to become better dun sa kanilang mga businesses. So yun yung nag-impact sa akin ng malaki. Tapos one of the things na hindi pa natin natatouch is yung agricultural sector. Okay. Last year din, di ba, nagkaroon ng market research tayo to take a look at this sector and the farmers and try to develop a suitable product para sa kanila. Kasi yung microfinance natin ngayon, it's only for women na hindi nag-fit yung period, yung production period nitong dalawang ito, na we have to look into in details to find out how we can help bridge ba, and how we can assist them, hindi lang through the financial means ba, yung mga non-financial rin natin, endeavors din natin. So that one is still on the way, na dinidevelop pa, pero with regards to yung current natin na market, the nanays, what was said there is yung development of market opportunities naman for them. So that would mean linking them. Kung hindi man tayo capable to develop the markets, it's really more on creating the right partnership to link our nanays, develop them, even provide venue for marketing their products. Yun. Ma'am, kano saan siya nahitabo ning summit? October siya. Last year? Oo. Okay. Oo. October 9 to 11, 2013. Di ini siya nahitabo gani, ma'am, sa
Sa Manila siya. Sa Manila. Oo. Okay. Oo. So mo ni siya ang summit unya imong nakita dito nga ang sector sa youth o sa agri mo ay gitan-aw nga asa ta makasulod ang microfinance. Yes. Unya kita sa Rafi ma'am unsa man no in the context of Rafi Microfinance unsa man nato ni siya pag-apply. Sa ngayon kasi, hindi nga natin directly mailink yung mga sectors na yun with us kasi hindi pa ready yung ating system. Ang meron lang tayo talaga is yung mga nanay natin. So, it's more on developing nga yung market capacity ng mga nanay natin. Okay. Siguro, provide a bridge para ma-improve yung mga products nila so that they can play in the big market na pwede natin i-connect sila. Let's say, yung vegetable production natin. Kung maging maayos yung vegetable producers natin, we can link them up dun sa big companies like SM na magtatanggap ng mga produkto nila. I-link natin sila. Really, it's more on linking dun sa current na mga nanays natin. Plus, we are creating partnership din with the DSWD and future partnership sana with DOST to develop naman yung business side ng mga nanay. Naturuan sila ng skills na po pwede nilang makuha as alternative dun sa ginagawa nila. So mo ni ang panglantaw karon ma'am sa Rafi Microfinance. Yes, it's more building partnership Wow. for now. Okay. Now, mga igsoon arita no ni Ma'am Lovelyn Grace no ang kasamtang External Relation Officer sa DSWD7 sa Sustainable Livelihood Program. Ma'am, unsa may mga programa sa gobyerno karon labi na gyud sa inyong opisina nga nag-serve no as response to the problem no sa kining gitawag nato poverty. Okay, so may buntag no usab. So ang DSWD naa ni siya ay 3 core programs nga gitawag. Mo ni siya ang atong Pantawid Pamilya Filipino program usa na siya. Anya So known as kanang gitawag atog 4Ps. Oh, pero karon sir dili na Di siya na 4Ps. 4Ps Unsa ha. naman? Pantawid Pamilya Pantawid program na Pamilya. gyud. Oo. Okay. Kay daghan ako nog mga Ps nga kuan karon. So klaro ko na Pantawid lang siya. Pamilya. Yes. Oh. And then aside sa Pantawid naapod tay kaning kalahi inato nga Kalahi? yes, project nga more on infrastructure or mga inana nga klase okay. nga mga programs. Apil ani ma'am ang mga support infra. Yes, Okay. decided ni siya by the LGUs By the na LGUs. partners. Yes. Okay. And then ang last is ang Sustainable Livelihood Program. Mo ni siya nga provide og kanang nag-focus ni siya sa livelihood na sa mga beneficiaries. So mo ni siya karon ang gi-focus sa DSWD sa kanang tuki aning poverty kung unsaon ni siya pagpalesen especially diri sa kanang sa atoang country karon nga mao gyud nay problema. So mo ni ma'am ang mga dagkong programa nga gi-implement karon labi na gyud sa gobyerno pinaagi sa DSWD. Yes, sir. Haron pag alleviate no sa ato ang kanang gitawag na tog poverty. Mo ni gitawag og poverty alleviation program. Yes. Okay. Now, ma'am, unsaon man ka pag-avail no sa mga individuals nining mga programa nga imong gihisgutan? Okay, so ang especially kaning SLP ang focus gyud ani basta 4P siya or Pantawid Pamilya Program beneficiary siya or nainlista siya sa atong National Household Targeting System sa DSWD. Mo man Or sa gigamit national mo pag-identify na siya. Oo. sa beneficiaries. Yes, oo, Okay. kani. So once naani siya sa lista sa NHT SPR or kaning sa membro siya sa Pantawid, pwede na gyud siya maka-avail sa mga programa. So mo na unang criteria Oo, nga maka-avail una. sila. Oo. Okay. So atong focus man gud ani nga ma-provide ang service didto gyud sa mga pobre. Muna siya. Unya ang kalahi unsa may criteria ni? Kuan. Katong naa dito ang mga beneficiary nagpuyo. Dili Usa na necessary. siya, not necessarily sir, basta ang kuan ani naani siya target pud ang national ani sa pag-select sa mga munisipyo. So nabot sila yung mga bases. Yes. Okay. Now, kumusta ma'am ang programa karon? Nakatabang magyud sa mga katong inyong gi-identify nga tabangonon yun? Yes. So ang kaning Sustainable Livelihood Program sir kay ang gi-focus pa nato karon sa pagkakaroon ang set 1 ug set 3 mo ni siyang nagsugod kan sa gani siya nagsugod ma'am. Set 1 is 2008. Kung mayong kag nagsugod. set 1, Set 1 sir 5 actually ang kaning Pantawid Pamilya Program 5 years ni 5 years siya nga implementation. Oo. Okay. Kung set 1 nagsugod ni siya 2008. 2008. O niya ang set 2 Set 4 ang
Set 4 og set 3 ari na ni siya sa 2000 Later part na ni siya, later part no, na sa ni siya, implementation. So, kung may kag nagsugod tag 2008, 5 years man siya, mo-end ni siya 2013. 2013. Oo, pero Karon tuiga. Apan? last year unta siya, sir, but Last then year dato. naman So, tay mga na-extend. extension nga kuan. So, mao na siya yung mga nahitabo karon, no? Okay. Anyway, ma'am, mao ni siya ang mga nahitabo karon. Yes, basig nakaikadugang ani Ma'am Irene nga kasayuran. Yes, ma'am, go ahead. Yes, in connection sa giingon ni Miss Lovely, no, regarding atong, so post 2013, pag December na end ang ato ang set 1, but naamantay extension, naabot na siya og 0 to 18, which is na-approve na siya. So, maunay atong gipaningkamutan karon, maunang walay graduation ang nahitabo. Walay graduation nga nahitabo. Mo graduate gyud sila ani, ma'am. Oh, Murag formal nila, no? Oo, since Alright. ani ni siya, sir, since our office is ang strategy nga atong gigamit is the convergence. So after sila mapantawid, mao ni ang ato ang SLP mutabang for the livelihood, for the Okay. micro After ka mo graduate sa Pantawid, mao nang focus sila sa adto SLP. na ka sa SLP. Yes, sir. Okay. Yes, sir. So ang SLP, ma'am, mga pila sa ni ka tuig siya i-implement? Actually, sir, wala jud ni siya time frame Wala. kung until when. Basta amo lang silang i-assist. So, Oh. ako lang explain Yes, further, ma'am. sir. Go ahead, no? ma'am. Go ahead. Ang kani SLP, sir, baliduhan ni ka paagi nga matabangan namo ang mga beneficiaryo. Pinaagi sa usa, micro enterprise development or kaning Okay. pagnegosyo. Okay. Ang ikaduha kay pag kuha nila employment facilitation, so hatagan ang mga beneficiary og kanang mga ways para makatrabaho sila. So before sila makatrabaho or makanegosyo, amo sa silang kandakan og mga sessions nga gitawag og kanang community driven enterprise development sessions. Okay, so i-train ni sila. I-training I-prepare gid ni sila. sir. I-prepare gid Okay. sila kay before nato sila hatagan og mga ayuda para ma-strengthen gyud Aging ilang pagpangandam skills. nila, no? Oo. So Bitanon kaning dito ato siya. ang community driven enterprise development sessions, naani siya gilangkob mga skills identification nila, basic business management, unsaon paggamit sa ilang oras, unsay mga available resources dito sa community para magamit nila sa ilang pagnegosyo, o kanang planning kung unsaon nila pagnegosyo ug uban pa. So aside anang ang mga trainings, napagyud tay ihatag especially sa pag-employ. So kung unsay ganahan nila nga sa mga beneficiaries nga trainings like self-development paron para ma-employo sila or kanang more trainings para makapanindot sa ilang negosyo or makapasugod sa ilang negosyo. So kini ma'am agi nig suporta sa ato ang mga Suporta gid beneficiaries. siya, oo. Wow, no? So nindot day kayo ang programa kay gi-prepare gyud ka before ka mo go into SLP kon Sustainable Livelihood Program, i-prepare sa kadaan. Nanay module ana. Naagid sir. Okay. Oo. So kanindot, no? So mo na mga igsoon, no, matod pa ni Ma'am Lovelyn Garcia ug ni Ma'am Irene nga naani siya, no, sa programa sa DSWD through sa Pantawid Pamilya ug sa kaning gitawag og Sustainable Livelihood Program nga ipadangat ngadto sa ato ang mga kaigsuonan nga nanginhanglan, no, aron pag-improve, pag-enhance, pag-uplift sa kahimtang nato sa atong panginabuhi. Okay? So mo break on nata mga igsuon alang sa dugang nga mga kasayuran. Kahibaw ba mo nga usa sa 5 ka Pilipinong pamilya ang kabus ni atong 2012? Kini base sa datos nga gipagawas sa National Statistical Coordination Board. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramona Boitis Foundation Incorporated. Ipaayo sa Ramona Boitis Foundation Incorporated kun Rafi ang kapin sa 300 ka mga lawak tunghaan sa isla sa Bantayan ug lungsod sa Daan Bantayan nga gigusbat sa bagyong Yolanda. Ang maong kausa pagatambayayungan sa Rafi, International Labor Organization kun ILO ug League of Municipalities of the Philippines kun LMP. Ipahibalo ni Anton Dignadice, Executive Director sa Education Development Unit sa Rafi, atul sa binuang tigom sa LMP Cebu Chapter, ang mga lawak tunghaan nga ngayan ayuhon. 160 niini ang sa Daan Bantayan, 64 sa Madridejos, 51 sa Bantayan ug 30 sa Santa Fe.
Sa kinatibukan, sa 66 ka mga tunghaan kansang mga lawak tunghaan ang nangaguba, ang tabangan sa Rafi, diin na po niini ang sa Madridejos, 14 sa Bantayan, 8 sa Santa Fe ug 34 sa Daan Bantayan. Ang Rafi mao'y muhatag sa construction materials, samtang ang ILO mao'y muhatag og sweldo sa mga trabahante nga mohimo sa repair ubos sa Cash for Work program. Dugang panidig na disi nga sud sa 6 ka bulan paninguhaon nga mahuman ang pagpaayo sa mga lawak tunghaan. Sa laing bahin, malampusong gipahigayon sa Rafi Microfinance ang ikanapulong General Assembly niini niadtong Sabado sa University of San Jose Recoletos, Basak Campus. Subay sa maong panagtigom, gipasidunggan si Claudia Celis nga taga Daguhoy, Inabanga, Bohol, isip 2013 Most Outstanding Client. Lakip sa mga pamatigayon ni Celis mao ang scrap metal, tuba, uling o purified water. Sugod ni atong tuig 2006, panahimong miyembro si Celis sa Rafi Microfinance. Matod pa ni Maria Teresa Katipay, Executive Director sa Rafi Microfinance, tuyo sa kasaulugan ang paghatag og mga serbisyo sa mga mutambong, isip pasalamat ilang walay pagkutas nga pagsuporta sa organisasyon, paghatag kanila og kahigayunan nga makaton pa unsaon pagpadisog sa ilang panginabuhi og kahimtang ug makighugoy-hugoy sa uban. Ang General Assembly gisalmutan sa mga nanay nga kliyente sa Rafi Microfinance gikan sa mga probinsya sa Sugbo, Bohol ug Leyte. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Okay, balik ta mga igso, no? Again, among ipahinumdom nga kung buot mong mo post, no, sa inyong mga mensahe sa ato ang Facebook, mao ni ang Facebook account, no? www.facebook.com/rafi.org.ph. So ang atong pangutana, no, mao ni, how can we solve poverty in the Philippines, no? So again, how can we solve poverty in the Philippines? Mao ni ang atong question karong simanaha, unya ipadangat dayon ang imuhang tubag niini, i-post dayon unya sud sa alas 10 ngadto sa alas 11 nini atong programa, atong basahon na siya on air unya aduna mo'y kahigayunan nga madawat, no, o makaangkon sa limited edition Pagtuki t-shirt. Mga igala, ayaw mo paglangan, no? O kamong mga naay landline diha, pwede sad mong mudayal, no, sa Pagtuki hotline 256-1679 o baka sa 255-5754 haron basa na to on air ang inyong hapong mga mensahe. Kung pinaagi pod sa Pagtuki Mobile, ang atong numero 0933-265-8233. So muna mga igsoon, ikaw karon nga naa diya sa imuhang nga nagpaminaw, kung naa kay telepono, naa kay cellphone, dayala haron atong basahon ang imong mensahe unya aduna kay kahigayunan nga maangkon nimo ang Pagtuki shirt, no? So mo na siya mga igsoon. Okay, so padayon ta arita ni Ma'am Irene, no, ang kasamtangang Cebu City Link Pangtawid Pamilya Program. Ma'am, una siguro na kong pangutana nimo, giunsa man, no, pag respond, no, alang sa kining pagkumbati nato sa kanang gitawag tog kalisod ang kining gitawag tog Pantawid Pamilya Program. Ang gibuhat sa atong programa o ang katuyuan aning ato ang programa nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program is muhatag man ta og cash grant sa ato ang beneficiary. Sa 300 para sa ilang education sa mga bata og naay 500 para sa health. Ang kaning duha nga aspeto mao ni kargado rason nganong naagyutas kunhod nga kapobrihon karon. So pinaagi niini, so mao ni ang abag sa ato ang ahensya para in town mahingkawasta sa atong kapobrihon. So mao nay dakong ikatabang sa ato ang programa.